Way ngumitanam yanong ko satro. Sa okay ra, salvihan. Biyaksa na kami, paggura-guraon sintao. Ayaw pa sabing, banging gura-gura nila kaguruhan, biyaba-bawa nila kaguruhan, isupin dunguhon niyo. Dumog ka mo apari, maro pa ka mo rito. Kita may mga kafir, aturan niyo ba? Malago sa pangatod nila mga pari. Malago. Sabay tayong kita, o masulwang kita kapatumtuman, biyabukon maroing panay makato. Ha? Biya si sambat ko tayo manghod, ikaw iwansin ako. Wayroon alim na kay bukun alim, induktor bukun alim, bang wayroon doon kaning kabuga, way laki na't upatuhan, tumtumon na to. Kawasa piyagagawan, piyagikujangkihan nyo, in kawasan, makuyag pa kaubuhi, kausawang ko matay tumtuma. Inarta makuyag ko yan, pasabang ko matay tumtuma, matod pa nga suwukay mo. Ang kanda, mahinang sawab, wayroon mulya kato pato malingkan, bang lima buwing kabuga na tupadran sin Allah. Kita mo? Kabuga, sawab intaw taka kabuga, malaggo pa impamandang ka na sin Allah. Allahu Akbar. Ang kanda, insulga, piyanjaris na Allah ta'ala uiddat lil muttaqin. Yatakamahan sin Allah ta'ala mga ito nagbabuga. Kadalaw si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awak tun Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaon siya naglingkod-lingkod. Tagha sa yaon lima bay, usog. Usog madurog, marawing pamaranan, kawasahan, artaan, yaon. Lima bay. Yasumusin Rasul yung mga panaiwan ng mga sahabat niya. Mada takulon, unin pa mong hambok usog yan. Nayaon kita, indayaw, yaon kita indayaw, yaunin kita indayaw pamaranan, indayaw simpamayuan, inkalisin, yaon kita. Laong sin Rasul, uno impamong hataw yan. Ha? Laong si mga sahabat ni Ya Rasulullah, hariyun, in khataba an yunkaha, in syafa'a yushaffa, in qala yusma'. Allahu Akbar. Ini pamong nila. Law ni Ya Rasulullah, inusog yung pegyan mo yaon, yaonin dayaw niya, yaonin lano niya, yaonin kadurog niya yung kataan. Law ni Ya Rasulullah, hariun nalong niya. Sarundo niya unlong niya. In khataba yun kahabang yung magpangasawa, di yung diyon, tay maun magtuy. 100%, tay maun nga magtuya Rasulullah. Wa in syafa yusyafa, bang sa sumapat na tao, long nga biya ini sumaksi sa sapatong tuan, tay maun magtuy. Wa in qala yusma, iban bang sa long nga mamung biya ini, dumungog tud ka rin tao. Allahu Akbar, wala in Rasul na ginjul. Wala in Rasul na ginjul. In kisay ni, yan na, tafsir ibn Imam Qurtubi. Wala in Rasul na ginjul. Aw na sabok usog lima bay, minal fuqara'il muslimin. Usog miskin. Miskin usog, lahublumon. Way darajat. Biyaw baba singkatan. Laong sin Rasul, uni pangato niya hambok usog yan. Oh, lang ya Rasulullah, hariyun, in khataba an la yunkaha, aro lang ya Rasulullah, mabiya ulo parakbos. Miskin da, maitunda, malumida. Oh, lang ya Rasulullah, banyo magpangasawa. Unlike magtoy. Subhanallah. Unlike. Wa in syafa yusyafa, banyo lang nga sumapat, di sa uling tao kumahakad. Di ilang yung tao lang, may tayo siya mga sumapat yung biyayan. Di. Subhanallah. Wa in qala la yusma, bangya magimumungan di dungungon. Nah, biara rikato. Biara rikato. Bang auntaw na misaran hauna na turun sa magtuy. Isin panuo niya. Isu yan unin darajat niya yan. Na, asun magtuy. Nabi atura. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inusog ka inabiyantog niyo. Inusog ka inabiyantog niyo.
Mithlul ard. Biya sinusog yaw, nahipuin babaw humini. Biya simpangadatan sinusog yaw, way kabuka niya patuhan. Yaunin lano, dayaw luparagbos, inkalisin. Biya sintaod nila yaw, bisan pa nahipo, imbabaw humini. Way lalaki sinallahu ta'ala kanila. Marayaw pa inipon. Amin dagbus banyaga sa yaunin kabuka, amin tilawi marawlaw sin Rasul. Narika to. Bang nag-away tuan inartista, iwan sinagakama. Oy, pansin katan pa artista. So artista malano, madurog, dayahan, malisin. Di na pagkakitukan in kawayhan na to, gumulukol pa in kaywanan. Subhanallah. Allahu Ta'ala ini niya mismo. Innal musyrikuna najasun. Sabun nartud yung mga musyrik, najis sila pangatod sintuan. Sa imbang siya ta, gumulukol. Subhanallah. Inagakaman yung pansinon. Way halaka, sawab may taway aturun. Mangipawsog, miskin pa. Ang karay mangyusog, yung chance mo, ibadat na. Bang kumangipawsog, way pa ibadat mo, subhanallah. Problema rakula. Mangipakausog, way pa ibadat mo. Ang payan mangipawsog, ipapilan sambuhi pa. Allahu Akbar. Kita ba? In mga manyusog at zaman sin Rasul, maita sila himansam sa wabiyaun in kawakan nila pa Allah. Subhanallah. Yaun. Tamo. Yaun ikabuka. Kita min hambuk kusog. Kita na to in kisah sinambuk sahabat sin Rasul. Isinusog lahum lumun. Law sikaymanan, maitong pa rin habuli kaha. Bilal ibn Rabah. Kita kau, sawab sin kabuka niya patuhan, yangkat sa sin Rasul. Yangkat sin Allah Ta'ala. Awaktu naukab ni Makkah. Awaktu naukab ni Makkah. Naukab man ni Makkah. Diyak sin Rasul, Bilal. Para pasakaton matupatasin duhul Ka'bah. Papagbangon. Yaw doon ni mga taurayahan. Yaw ni mga taurayahan. Nasi mga taurayahan, yaon magtoy Itab ibni Usaid Abil Mais. Dayahan, mga sukampong sin Rasul Balkanan. Mataas pa nga itong pawaran. Uy naki, alhamdulillah, long Itab. Kita niya na Bilal, ito piyataas. Nagbang na. Uy nagibila, uy nagsin Itab, aming mga nagkukufur patuha. Alhamdulillah. Kabada abi hatta la yara fi hadal yawm. Fi hadal yawm. Nalong niya day para, alhamdulillah long niya. Wayroon nalong ngayabutan yabi, yama kulong imbiyain. Bang bukun, busungon na kita niyo. Subhanallah. Mamamay pa nga ito. Sabi Bilal, banya nga nila. Banya nga nila Bilal. Sawab sinima, sawab si kamo kapatuhan, wala sila pinisin Rasul, impini Bilal, kapag bang. Namong na sabi ng buhok. Inamong na siya ng buhok, Ibn Hisham, Harith bin Hisham. Laong Harith bin Hisham, namong, kung inagpamong niya, wa in ma wajada Muhammadun ghayra ghurabin aswadin muaddinan. Allahu Akbar. May talong niya. Way nakabakal long Muhammad duhaing. Dahil nga uwak itom papagbangon daon. Na Allahu Akbar. So bimana nang gura-gura sila. Gura-gura nila in sahabat sin Rasul Bilal. Saban niya nga maitom. Way kawang pogi points. Pagbinsanaon nila, darakon nila. May talong nga, wayroon nakabakan do kay Muhammad, isa kaulola, yari kami ni mga royal blood. In kawaon mga Pepsi blood yaon. Subhanallah. Namong na sabi hambok. Namong na sabi hambok. Laong sinhambok. In yuridullahu Muhammad yughayir. In yuridullahu an yughayirahu. Banyan long niya mabayain Allahu Ta'ala pindahan. Kapindahan na saan? Long niya busupian. Inako, la akulu
La aqulu an yukhbir rabbus sama. Di na ako lang imamong galaka na. Magbay talong niyain, makarungog. Magdara sinwahi. Amin atina in Jibril. Karungwan kita niyong biya kating kaupuan. Magbay tamatu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di na ako lang amin sila nga Abu Sufyan. Timurun ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pagturun sinayat sin Allah ta'ala. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum timoko katan. Ang kana imang yusog yanin chance mo kabuka. Nabiya inawang kauhan sampa. Imang pakabuka mo. Ha? Di ba ako magdapa-dapa? Bes sambat ko indarajat mo yan. Oo. Pagsyukur ka inagil kay mo ingat Allah. Pagsyukur ko nagdil kay mo darajat Allah. Pagsyukur ko nagdil kay mo ingat Allah sa tumtuma bang inigwing kabuka doon asakawa dumatungin waktu tinggalan mo bistaha imbaran mo way laki mo patuhan. Allahu Akbar. Ang patumtumon na to amuna ini imahinang natupuon pa daratsin Allah ing kabuka. Kabuka kita way nang bukusog. Hambuk kusog kisay sinhambuk alim. Hambuk kusog nakalando ka miskin. Tuadlaw way nakaon. Allahu Akbar. Tuadlaw way nakaon. Pagka tuadlaw way sa nakaon, ininang niya yaon na sa alom si Makkah, yaon na aray si Kaaba. Sakali ang masusog kaylo naglalawag simbulawan. Paglawag simbulawan, paglawag, tiyaputan niya, usog, way nakaon halom sintu adlaw. Nawang di ikato, uy, way kuray sabi ni tiyakaw. Rejeki na sa inituan, di ikan magtuwi. Bisan yaw ning tao naglalawag, pag-aso, aw nung nakita mo, why? Oo, sayaw nagigikan. Yaw nagigikan. Kita mo, na pagkawan niya galang. Why lumago galang? Mabiyari ka to. Inaway na sa ini makaon. Chance na sa ini kasanda, ikarahang. Malago na pangaong-kaon ko. Na inahinang sabab. Long niya pa, unilawag mo nung naglaga kulong o singgal lang ko. Ha? Nalong niya, pareha mo nini, lang niya mo na saan. Na okay na. Pagkawa singgal lang yaon, sungman siya biya sarakahan si Mas, na mataw-taw, amak kayaon. Na pagsong, naguyod siya mato, nabutas sila si Maas. Patay ni Jiki. Ando, long niya dili, long niya mapadili, sadya ko si makaon-kaon, kutuwad laway ako nakaon. Nasungman siya rilan, narugtol sintaw, nabutas. Ando, way na isab, karihilan. Kaulong. Nanginang niya, long niya, mangbiyari ka to, patay ni Jiki, tuda ko inyaram. Wayro nat, chin, nakatiko, no? Miyahoy pa, Allahu Akbar. Ininang niya miyakat kayo, pambiyak ka to, nagbangkiruhan. Oo, miyakat kayo, napagdakat, pagakat niya kayo, ando, naimalon. Pagalo niya, nod na isab siya, paro kayong kauman. Allahu Akbar. Bang biyari ka tulongin tao ini nagdarasing kapatan tagupat bulsit. Yanod. Napaganod niya pa kauman, may makakilakan niya. Sakali na kita sa masjid, simud palaw. Uuspan si mambayang kailo, kimawa Quran na masa-masa. Allahu Akbar. Pag kita nagbasa sa Quran, kita silaw si kauman, mainat masa. Kita nun haris kaya na siyabot na tukay na, ilawi afdal patuan, akrauhum, maingat masa. Kita sin kauman, long nga maingatin boy ni. Long nga rin ako nukutuan, long nga rin ako niya, makkabe niya, da ko maribya ini, na ang lawak sin kabuyanan, dalong nga rin akaw. Akaw man na mulong nga kadyan na mo, Allahu Akbar. Simong magtindrejiki, sawad mit, ayat sintuan, wa may yattaqillaha yaja'al lahu makhraja. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Isyusyu in nagmabuk apatuan buklarun kaniya sinallahu ta'ala inrijiki.
Nayukab ka na sinallahu ta'ala rejiki. La yahtasib. Wala niya naangan-angan. Yaw ng rejiki. Naukab. Kaya indwa ni mga anak. Na, pag indo si mga anak, di lang nasasin. Allahu Akbar. Inikmat ba? Ang kara di si Jawak, di kato ba? Sulayin niyo ba? Nagahamakaw. Maun kaw pahambok kaw man. Ang pagkaw simod pa masjid, bang man bukunday sa bria, o ikayawanan, riya yan. So, na makingat sinila, ikaw rin masallahu ta'ala. Simod ka pa masjid, uni pangatod kayo mo sintaw. Yung pangatod kayo mo sintaw, long at taw maraw. Kita mo? Maita ka di, mayanong taw maraw. Nagmarayo ka patuhan. Ang kanyalong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ihfadillah, ihfadakallah. Halaga iba yung Tuhan, alagaan niya sa kan. Na, yalagaan niya Allah ta'ala, yalagaan siya. Naroon mayan, long niya brad, ang nasawa mo. Imo yung siya. Hati na mga sa mag-asawa. Dalong mo siya nilong niya sinti pag-asawa ini. Kami na yung bala. Allahu Akbar, kitawin ni hikmat sinagama. Pasaw ning kawawa kayo mo, paluayo ning kataan. Kami lang yung bahala si pag-asyaw mo. Dalang nga, isin, asawa mo, inbabay yung long yangan ang sintaw kataan. Way lang nga nakakita rin kamo sindagbos. Kitawing kababayhan nila na kauna. Yaayaran nila to rin dagbosing kababayhan nila. Ang parikato, ipo sa Facebook, at tura yan. Pagpo sa Facebook, bangin to naman, ilingkat mo hinda, imanis mo hinda. Oy, mag-heart-heart magtoy. Mag-heart-heart. Kumuyak sa magtiyanon beauty. Ikaw may nakauna, diyakat magwahalong simbay. Bang may radaakon. Ang parikato, bisan ni mo raakon. Oh, yato na akuha. Pagguha, post. Alam nga, post din pag may time. Ara! Post din pag may time. Pag comment magtoy, heart-heart. Daw si Kevan, oy, grabe sa mga sahayan. Grabe sa lang inilingkat mo. Umuyom na siya. On masul, di na ito paghalgan. Imbawa, yung panakaw malingkat, ang panakaw awal sindagbus mo. Awir ka. So, abmeta na, imahunit, ang kumakatupagang. Delikado ka. Awir ka. So, kumayat. Kita ikaw may nakaw na, di magwa. Adi lang niya. Imbawa yung nga nakakita lang niya kaniya. Why? Na piyasawa na. Pagkasawa yan, okay na. Pag-ubos, duman sila, ati ko, biyalo na sila nagmiting-miting biyayan. Duman sila nagmiting-miting. Kita ning galang. Ang kita na galang. Long niya, tagad ka. Ano lang yung galang yan? Long simbaway, inggal lang inilong niya, ang long niya, suy-suy ka, o long istorya ma. Masyaallah. Ano long niya? Inggal lang inilong niya, nalawa long niya, hamak ka. Paglawa long niya, hamak ka, ang long niya nakaput, pag-umuslong nga, pagputlong niya, sumalong nga sarakan niya ma, nabutas sila. So pagbutas long nga, pag natulong nga Mariama, inggal lang inilong niya, nangingindwayama. Paunulong indwayama, ya Allah, pasawahan in anak ko, hanakapot singgal lang ini. Allahu Akbar. Imo yung siya. Pag na babay mati sa imo yung. Ato lang indwa sina ama kulong niya, pamanahain anak ko biya. Sindayaw, sintaw, nakaputakal lang ini. Sindayaw na pag sa kalilong niya, I'm yours in your mind, long simbahay. Allahu Akbar. Sa kalinagbatok, insuratan nila. Kita, ano, sa mayta, kabuha, padarats na Allah Ta'ala. At takaw mga tayo, mangudkwa ka mga Islam, tumtumon sin kita niyo, wayroon na dukaing sa mulya-mulya padarats na Allah muning kabuha. Adlaw akhirat, law si Rasul sallallahu alaihi wasallam adlaw akhirat mamungin Allah Ta'ala.
Inni ja'altu nasaban. Sabun nato daon pian jari ko kanu kabangsa-bangsahan. Wa antum nasaban damikian in kamu yan aw mga nanubo kanyo. Aun nanubo kanyo. Wa inna akramakumullahu lillah. Sa aun mulya ko rin kanyo. Atqa lillah amin nakalandog kamo kapatuhan. Adlaw akhirat mamungin Allah Ta'ala. Aynal mustaqun. Hawno na imanga nagluwas lungsad. Imanga nagtuyo nagmawo kapatuhan. Allahu Akbar. Hawno na. Kita nyo? Alhamdulillah mga tayo mga udko akama Islam. Bulansang. Katutan nyo katan. Bulansang akama. Kabalikan ko. Wayroon mataas kato nyo. Bangsa. Bisan uno kita nyo label. Hambuk da in pag-aturon katos na Allah Ta'ala. Bang in kabuka na tuloy magpaw. Basin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum wa qabail, lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Sabun nato lillabi mulyakan upatuhan. Amuna in limabbaw in kabuka padarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, murah-murahan mga palanggungan ko agama Islam. Shoutout pa 900 plus viewers. Miyawat kita no pala bisa mga katos. Alhamdulillah mga milya sinallahu subhanahu wa ta'ala. Muna biulansangan ko in baran ko ikarwasin katan timatay ma sinaka ma Islam timatay ma sin katan amuin wasihat sin kita insyaallah subhanahu wa ta'ala yatto bulansang hamanga kabuha sin biadin pagpaluwayon sa Allah Ta'ala bangdud ka na yung kabuka. Ang kanda in mga kamaasan na to, maas na mo, ayaw rakitan nyo, magliling, bang unuin, darajat, si Manu sa ililingon na to, amuin anak na to, mara na to, maglundang, amin anak na to, humayang siya, dunya akhirat. Ha? Sawab, o masul, di na kita no magpiunin akama, basta yaw na unusaong kabuyanan, kuriksat to, sa suway dilingon na to sa binakama, ayaw na to, dasi sambat ko, inakaw na, magpangigkig sila ro kayong akama, diyaw magkilig-kilig na. Bang nagaway, imang iusog, ta kabuka patuhan, iban sin nagaway, sin artista, way lumingkat amuno, di da makaato, pawang iusog sa iyaw rin kabuka padarat sin Allah. Inshallah subhanahu wa ta'ala, shoutout ang mga 900 viewers, inshallah mga temod ko akama Islam, tumtumun na to, wayroon na dukaing, bisan pa unong darajat, unong level na to, bang naiging kabuka padarat sin Allah, bistahon na timbaran na to, way laki na to patuhan. Wabillahi taufiq walidaya, shoutout kanyo mga temon ko kami sa wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah. Share na to in live. Ampitaning kebanan. Ayaw na to solohon in pahala, ibang karayawan, so makahampit in kebanan.